Atensyon mga kapuso, think before you click. Ilabi na kung adunay makigtransaksyon pinaagi sa social media. Ani ay negosyante nga midangop sa mga otoridad human nahak ang iyang account o gigamit sa pagpangolekta og kwarta sa ilang mga kaila. Diin miabot na sa kapin 200,000 pesos ang nakuha sa scammer. Ani ang report. Mituyo sa pagbisita sa GMA Regional TV ang negosyanteng si Ernswell Abad aron ipahibaw nga nahak ang iyang social media account o gigamit ang iyang ngalan sa hacker aron makakolekta og kwarta sa iyang mahigala. Matud ni Abad nga mokapin sa 200,000 pesos ang nakolekta sa hacker gikan sa iyang mga kaila pinaagi sa iyang e-wallet. Modo sa hacker nga manghuam og kwarta kay naa siya sa emergency aron madali og pagpadala ang kwarta diin ang kinadak-an nga nakuha 50,000 pesos. Tungod kay negosyante man siya, mutuo raw sabdayon ang iya mga kaila o kliyente kay makabayad man dayon. Nag-PPM na siya sa mga tao, nanghihingi daw ako ng pera na with interest the next day. With amounts of 20 to 30,000. Maya-maya, nagte-text na yung mga kaibigan ko na, nakasend ako ng money, 20,000. Pagkahapon, nanghingi naman daw ng additional 10,000. Sumani Abad nga nakuha ang iyang account sa social media sa nagpaila usab nga iyang kaubang negosyante kinsa may unang nabiktima. Gingnan siya nga i-appeal sa grupo ug ipa-click lang ang link ug dihang iyang na-click gihack na ang iyang social media account ug dili na niya maabli. Nasayod lang siya nga nahack ang iyang social media account dihang mitawag ang iyang mga kaila nga nakapadala na sila sa kantidad nga gipangayo. To all my friends ko sa Facebook na nagchat-chat ako, it's not me. I'm not asking for money. If ever I'm asking for money via my account, I will really call you. I won't do that via chat. Kasi hindi ako pinalaki ng magulang ko na bastos, manghihingi. Sasabihin ko lang sa chat. Gireport na sa negosyante ang hitabo sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa PNP ug nang hinaot nga maksyonan. Tambag niya sa mga tao nga mag-amping og dili dayon mo salig ilabi na sa social media aron dili mahisama kaniya nga nabiktima. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.